lang, murag kaila ko niyo. Kahadjot lang. I-shutters! So, here we go. So, let's start the prank. At, ay, joke lang. Before dito mag-start, no, sure ko kani nga prank. Epic fail, jud kay Nino. Kay, di man ko permi gagkapanawag sa ilag. Yut! Kamingay! Di ko permi kapanawag sa ilaw niya. Sila ano nang kapanawag sa kuha. Pero ako, out of the blue, manawag sa ila. Klaro na gud kayo nga prank. Kay nakakita na sila nga ga-vlog ko. Inanana so maklaro na gud nila. Especially nga ako number ang gamiton. Lord, my God. So anyway, atong una i-prank is si J. Mar. Akong lovely BFF. Okay. So tawagan na to si J. Mar. So here we go. Si Best J. Mar. Yot. Asa ka? Nanawag lagi ka. What the fuck? Ha? Nag-miss call ka sa ako ah. Dito kay joke ra. Kanang kuan ba? Di ba wala nang may quarantine? Ay kanang general kuan naman. To kana general laag ta. Sige mong gudta, gaga. Laag ta ba? Kay pwede na ko pala agon do boring kay sa balay. Hindi lagi makagawas ng tibilaw. Dili lang gito mag-ingon nga kuan nga Pangitaon mong gudta ay ito exit pass. good boy lugar ka. Unsa ano nga exit pass nga mo lakaw sila mama. Ayaw sa sila palakwi. Yeah. Shot din ta siya, shot. Wa. Imingaw na biya kang shot. Ilari ko. Tabalay-balay ra oy dili nang manggawas. Tabalay-balay ra oy dili nang manggawas. Stop! I-shutters! Ha? Shutters! Mar na ko ingon. It's a prank! Wa ang sa nga. Unsa na? Say hi to my vlog. Hello. Naklaro, good nga shutters ka, my God. Wala ko email. Sige, bye-bye. Bye. Sumo to siya. Nag-chat si Jmar. Visit ka. I'm exposed. Oh my God. Kinuha ka balo ko unsa kong istorya, no? First pa lang, anak ko nga, nanawag lagi ka, nag-miss ko lagi ka ni Ana din siya, ha, wala mo ko'y load. Dati na tinumurag na anay ko, ay joke lang. Joke lang bitaw kayo. Ngunit ito, naglahi din ko og ano, naglain din ko og topic. Okay. Shit, yot, grabe. Shutters kay si Jmar. Mupatuo siya sa batas, pero mushot siya pun siya sa balay. Okay, next victim is si Isaac Villanueva. Mag-lyric prank na lang ta, mag-lyric prank. Nag-save na ko og mga lyrics, no? Wait lang, mangitas ako guys, wait lang. Okay. Tanan ako gisave nga lyrics guys is kanang sa Vispop. Hindi kay siya sikat para di kay obvious ba nga ay nag-prank ni siya na. So kani siya is LABYU Langga by kalimot ko wala na ko na screenshot ang nagkanta. So karon tawagan na to si Ice. Ice. Di mo tubag. 3 hours later. The subscriber cannot be reached. Wala. Please try again later. I-try na to kasi Kaya basin makonsensya siya ba kayo? Unsa kay tuyo ani niya? Or kay basin busy siya? Ato sang ko anon textan if busy siya or dili. Busy ka? Or basin tawag balik. Tawag balik. Here we go. Ice. Wait a minute! Ice. Nagilap pa si Kuya Ice. Who are you? Ha? Hello. Ay. Uy, kinsa man to? Hi, gagawa na ako kay bata kay. Busy ka? Dili man yan no. Asa ka? Ano man? Asa lagi ka? Nasa balay. Naku, ingon ba? Naku, chika. Ano ba? Ang tagubtob sa akong dughan ba? Dili na muhunong, di na gid mabangbang. Ha? Ang tagubtob sa akong dughan, di na muhunong, di na gid mabangbang. Ano man? Ambot, ingani ko og mahigugma. Buhaton kong tanan-tanan, bisan og magkabuang. Kinyay. Lagi bay, kabaw kung di ka mo tagad, ning simple nga magbabasak. Bitaw ayos na ko ingon. So, It's a prank! ha? Say hi to my vlog. Hi. Sa vlog ni Dona. Shout out din ko sa akong mga fans day. Wow! Sana all life fans. Naman cute. Bitaw kay mora to. Idol. Bye-bye. Bye. Shoutout kay sa Villanueva, no? Sa Facebook kami nag-friends, guys, pero it feels like na best friend ako niya and na-consider po na ko siya nga best friend po, no? Wow naman!
Wow. So, atong next i-prank is si Dindin Navarro. Kay gi-prank ko niya last time, karon manimalusta. Magmaoy ta sa iya. Magmaoy ta. Baliw ka yata eh. Gusto rin ako i-plug ang iyahang YouTube channel, guys. Kinapod siya YouTube channel. Nadiri. And please support her kay kami na po mga vloggers ang ga-support sa each other, no? Sinuportahay lang kita, guys. Mga sinso kita tanan if magsinuportahay lang ta. Walay, pabirahay paubos. Basta pabirahay lang ta pataan. Ganun! Ito, tawagan to siya, guys. Dindin Navarro, where are you? Unta mo tubag, no? Dili, wala ta siya na-higstorya sa... Yot! I miss you! Yun, naluwag ka. Di ba kadumdum ba ka ni lisod sa, di ba? Kadumdum ka wala. O, katulong ko, gani, Gusto na ko i-admit sa imo nga. Ambot bay, marupok kay ko. Advice ko, bi? Oo, One hour later. Da, mura kag correct, day. Ha? It's a prank. Gago! Kabalo ka? Kabalo mo ko na prank. Di ba? Di ba? Lalain kaayo. Lalain kaayo ka. Uy, gipadugay pa ni mo. Mura kog bugok. Uy, gipadugay pa. Grabe ka 5 minutes. Ano pila ni ka minutes? Oh, 6 minutes? Grabe, wagad ko ni magingon nga prank ni ba? Ina na kay mo amin ko moingon kag prank ni. Grabe, gipadugay gid nimo. Alam kay parang mura kagbugok. Nyabot ako mga igagaw, mga waypot nga igagaw. The trio. Sige na, ay, hawa mo diabi. Next caller na to, guys, is si... Dito pang pwede tawagan, si Esay. Kani si Esay. Kanya akong Aero. Shout out, Aero. A few moments later. Hello, ma'am. Good evening. Pero, pinsan eh. Ma'am, gusto lang ako ingon, ma'am, nga imong order pa-deliver na ugma. Ha, unsi order pa to ko. Ramon ko. Pinsan eh. Ma'am, nagpa-deliver, di ba ka, ma'am? Kaya jut lang, wag kaila ko ni mo. Kanjut lang, mamagret sa COVID nila na ngayon sa akong number. Fuck. Unsay problema, ma'am? Yung bagon kaya akong naunggilap na ngayon sa akong number gabi. Pagkidong ba kayo, uy, natagaan sa akong number. Order siya yung bisong pangon ulo. Ma'am, bawal bad words, ma'am. Kanjut lang, kaya ko sa iyo, parang, it's okay. Huy, Ro! Unsa man kagabi, sad kay ka mga pamalikas, oy! Idona. Tayo kayo ang ibakping dagan kay may kay ko. Pag-hi sa akong vlog, bi. Ayun guys, add ko sa Facebook. Shout out sa akong crush. May toro, mora toro, gi-prank natin karo kay wakoy lain ma-prank. Sige na, babe. Nag-Twitter ko niya. Bye-bye. Tawagan nato si Christian. So una si Christian na siya gi-offer nangangita ko iro unya na siya gi-offer sa ako a pitbull. Unya baligya daw siyang amigo ang pitbull 10,000. Ani ko nga yay mapobre mo budana. Pero karon ato siyang kuan nga palito na to. As in karon now na. As in karon now na. Ilaro na to. A few moments later. Yot. Saman? Napa tong pitbull? Oo. Palito na mo be. Oh, grabe ba? O sige, istorya mo. Be asa man? Oh, sige. Ay Christian. No? Ay pwede pa balik sa Christian. Ay, don't, no. Dili ba kanang Mamo kay Grabe gi pastorya man ko ni mo diretso. Oy, grabe prank raniyot. Ay, bakit na eh? Grabe gi pastorya ko nahadlok ko yot, nahadlok ko. Ano, nagatmang mo din na, di ba? Istoryahan niya talaga. Lain kayo kay nakulbaan ko ba? Wa kay but. Di pwede nga magkita sa pastorya kay ikaw akong plano i-prank butik. Nawa na, double, na ako nga, na reverse uno. Kabalo ba na ko nga nag-uban mo putik kid kini. Prank pa more, prank pa more, prank pa more. Bitay mo ra to, i-prank natin ka, may but. Ay, Diyos ko Lord, ba today? Oh, okay, gusto yung shoutout niya, imong uyab. Oo, shoutout ko on this today. Ay, Jesus! So, mo to siya, no? Nahadlok ko kay yung amigo din sa yung pastorya sa ako, Unya, okay, plano paliton dyan. Basin mag-assume na tong gabaligyag pitbull nga. Paliton giday na ako ay ang pitbull. Tawagan to siya as nawi. Kanya akong bossing. Bossing! Si bossing na, no? A few moments later. Bossing! Ay, putik ko pa di ay. Abi ko dito bag na. The end.
Wow, amazing. Amazing, boss. Atong textan. Atong igna, busy ka? Busy ka? Busy ka? Busy ka? Kung busy ka, busy pod ko. Char. Busy vlog. Ash! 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 Ay, nara. Yan na siya, tawag otro. Here we go. Grabe. Grabe kang maayo. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Di siya makontak. The subscriber cannot. Anyways, salaan sa mag-call, no? Kimurag kahurot na akong mga kuan diri contacts kinsa pay. Ay, butik si kuan. Guys, nag-chat ko ni Asnawi ba nga? Nag-chat ko siya nga kuan, ana siya nga tawag utro. Ana ko, di ka makontak, nakoy ingon, hahaha. Yan siya dito para sa vlog. Sige, di na ta mag-prank kay kabalo na siya nga para sa vlog. Di na. Never mind. So, next is si Monique. Pero feeling ako, bright ni si Monique. Makabalo na rin siya nga i-prank siya. Masad kayo na i-prank si Monique, you promise. Neck. 5 minutes later. Gitutot tayot. Aga na to balik. Or base natulog na ni. Ay, dugay man ka katulog. So, lahi na lang si Kuan, si Polison, kani si Polison. Ato i-prank si Polison na naka-crush daw ta sa iya. Okay. Polison. Gwapo kayo? Yes! Hello. Son! Okay ra. Aw, asa ka? Balay. Kamu pa ni Kuan? Nakoy na-feel sa imo. Ay, prank. Sige. Bakit ka mag-prank? Ay, akang naluwa ang isda. Content. Ay, isa. Mag-guys ako sa YouTube. Oh, sige pa guys, i-shoutout na yung gusto i-shoutout. Ay, sa tanan. Gwapo de ko. Kasmet ko ni Donna. Nakagwapo niya nga barkada. Oh my God! Tapos, Joshua Polison, guys, i-ano nyo sa Facebook. Gwapo ni. wait. Oh, unsa man? Dapat si mong ang left side sa mong nay naka-pop up nga Instagram na ako nga. Oh, sige, account, naadri, tapos guys. Facebook and Twitter. Go! Oh, nana dia, cute ha, nana dia, ay kabalaka. Grabe ka demanding, giprank ka regali, nag-demand pag yun, bye-bye. Bye! So, grabe. Banga kay kong prank, promise. Amot lang, pero ako, walay makabuot sa kuha. Nambagay kani bitaw nga, kani nga vlog, pangit kaayo. Ako rin nalingaw. So, I think this will be the end of the vlog and thank you for watching. Pero before na ako tapuson ni nga vlog, gusto lang ako i-shoutout no kaning mga ipangkuan ako, ipangingon. Okay. Ako ni sila pang shoutout si Andrea Estepa. Shoutout sa mo girl, I miss you girl and I hope to see you soon. Si Joshua Polison. Sunod is si Raymond Lay. Hi, Monly! Thank you sa support and thank you sa pagtanaw sa akong vlogs. And I hope to see you soon and makaulab di ka puhon kayo. Murag feel ako, lingaw kay ka. Promise. So next is si Kyle Amora. Okay, so kani, si Kyle Amora, grabe kini siya ka-hater. Basta hater siya ang ga-dislike sa akong mga videos. Basin lang yun. Wala kabalo, di ba? Pero joke lang. Pero thank you kayo sa pag-support. I love you so much. Muwa, chup. Kay grabe kay ka makasupport, no? I-share pa yun mo, mag-comment pa yun ka, tapos i-like pa yun. I'm so blessed. So next is si Juren Aspacio. Kani si Juren Aspacio, guys. Siya ang nag-suggest og content atong Chicken TV prank. So next is si Maureen. Guys, kani si Maureen. In promise, touch kay ko sa iya. Kay nag-message lang siya nga kanang mag-upload na lagi ko padayon lang ko sa akong ginabuhat kay chada lagi daw Thank you so much sa push sa kuha and anak pagid siya nga padayon lang og kuan make yourself as an inspiration sa tanan na ako ning gingon kay no ikaw mo ako inspiration guys kay kamo ang ga-push sa kuha. I love it so much as in promise. Thank you so much Maureen and I hope to see you in my next vlog. Char. Next is si Kuan, Kenneth Casing. Hi! Thank you sa support. And, support ang chapel ka sa next vlog, ha? So, next is si Asnawi Maunti Jr. Kani siya, gitawagan ako ni siya ganina, o niya.
Kato lagi, ana siya nga, para lagi daw sa vlog tong pagtawag niya, ana siya. So, ano na, gida yun, prank kay. Sure na si idona nga palpak. So, next is si SI Jun Kari. O, kana, na-prank na ko siya ganina. Grabe pa yung pamalikas. Grabe. So, next is si Monek Abere na kong barkada. Wala na ko siya na-prank karon kay wala niya gisave akong number, no? Isod sa ingon akong halad. Sure na jud nga. Sure na nga, flop na pod. Next is si Cristel Anner kasaho si Kate. Hi Kate, I miss you my BFF nga putot. Sunod is si Ate Donna Daka. Napod di ay ni siya vlog guys na din. Please subscribe to her channel kay grabe pud na siya ka passionate mag-vlog. Ito pa pud na siya guys. Morena kay na siya. I love her. So, last na ko shout out is si Reza Jane Ete. Hi Rez, I miss you and thank you sa support. I love you always and God bless you ha. God bless you. Long live mo si mong uyab. Bitaw. So that's the end of the vlog guys and I hope you enjoy. Did you really enjoy? Ha? Kay mismo ako rin na-enjoy. Amot lang ko na-enjoy mo biskag balpa. Pero anyways, thank you for watching my vlog and sorry guys if natugayan upload kay kanang pabalik ko sa community ko. Karong pabalik ko na ka. As in, this day lang ko na ka-decide kung ano kong i-content. So, mata siya. Thank you so much for watching and I hope to see you in my next vlog. And again. Sinuportahan lang tang tanan. Walay pabirahay paubos. Walay pabirahay lang tang pataas. Para bibo tang tanan, no? Okay. So, if you are new to my channel, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click that notification bell below para ma-notify ka sa akong mga videos para bibot ang tanan, no? Kasabot ka, wala. Kung ka kasabot, bot nimo. So, hard siya guys, and time check, it's 7:52 na. Grocery ni every night, and bye-bye na po. I-pray tamong tanan. I love you all. Thank you sa support. Bye!